Nakita akong murag vampira. Ha? Vampira? Oh, Why vampira sa utong tuto karon oy? Tama ka nang udto kay ron. di lagi yan. Dudagi ko itong tawa na yan. Mamauli na lang ta. May pa. Tara. Amo nito kahoy hapit ha. Taa ka. Tagpot mo ra. Mo ray resulta nimo tik tan-aw nang mga kuanggon kanang mga ungo diha. Wala. Yan na, lagi yan. Saba ulo. Na, lagi ba na sunod sa ato ba? Oh, lagi yan yun. Haman. Hain man. Na, basta na, lagi ito ganiyan. Mauli na to ba? May pa oy. Kaya ko na kay ulan. Taa ka. Tira. Mao na radyo boy. Sige ni mo nilang tawag horror movies. Yan na, lagi na itong likod yan. Guys, putang ina mo, ginagawa mo. Wa man itarong ang taod sa doktor yung postiso na kaya. Sige, dali iya!